Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 21 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ato karong gisaulog ang solemnidad sa Kristong Hari, Christ the King Sunday. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 18, bersikulo 33 ngadto sa 37. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hodeo? Si Jesus bitubag, imo ba kining kaugalingong pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban may tungod kanako? Si Pilato bitubag, Hodeo ba gud ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus bitubag, ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hodeo. Apan ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus bitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini ako na tao og mianhi sa kalibutan alang sa usa ka tuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.